Misa pasalamat agi pagsugod sa unang adlaw sa trabaho ni Mayor Godwin Handumon sa lungsod sa Plaridel, Misamis Occidental sa ikaduha nga termino niadtong adlong Lunes pitsa 1 sa Hulyo. Sa tanan niyang ginahuna nga mga kalihukan, giuna gayud niya ang misa o gioktaba una ang inaugural session nga giuswag karong adlaw nga Lunes. Sa karon ang gihatagan niya og dakong pagtagad mao ang sektor sa mga mag-uuma ug gani full support si Mayor Handumon ngadto sa mga mag-uuma ug ang atong halangdong gobernador Henry Wominal dako usab og suporta sa mga mag-uuma aron pag-sustain sa economic growth sa Misamis Occidental. Kaghapong adlaw nagigtagbo sa Handumon sa mga mag-uuma aron usab iyang mabati ang mga panginahanglan o problema sa mga farmers sa maong lungsod sama sa pag-andam sa lugar nga matamnan, mga abono, binhi ug uban pa. Katong suporta gyud, full support to the farmers, no? So mao po na siya ang dako usab nato nga kuan labi na kay that's the pet project usab sa atong gobernador nga full support sa ato ang mga mag-uuma. No, daghan kay ang plano ang atong halangdong gobernador to sustain also the economic growth sa atong probinsya sa Misamis Occidental. So daghan ang yang kagahapon lang bag-o lang ming nagtambong sa gipahiga first governors, executive, legislative council meeting, something like that. It's a coordinated body usab nga nagtan-aw unsa ang direction pinasukad usab sa unsa man ang mga plano usab sa atong halungdong governor ug atong i-cascade diha sa baba, no? So kanang paghatag og mga importante nga mga programa ug serbisyo hilabi na sa mga vulnerable sector, mag-uuma, magsasaka, ug uban pa nga mga sektor sa katilingban. Si Mayor Godwin Handumon sa lungsod sa Plaridel, Misamis Occidental, alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa Simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakwayan.